Mga igsuon, kagahapon atong nakita o atong nasabtan kung unsa gayud ang tinuod nga pagka-Kristiyano. Pinaagi ni Juan nga magbubunyag, pinaagi sa iyang gipakita, sa mga buhat, sa iyang mga panig-ingnan. Iyang gipakita kanato kung unsa gayud ang tinuod nga pagka-Kristiyano. So ato nasabtan nga ang pagka-Kristiyanos dili lamang sa ngalan, dili lamang tungod kay kita mga binunyagan, dili lamang tungod kay kita kanunay gasimba, kanunay nagampo, kundi ang pagka-Kristiyanos mao ang pagtuman o pagpuyo, pagkinabuhi sa kinabuhi nga Kristohanon, pinaagi sa pagpadayag ni Kristo diha sa katilingban. Pagpadayag ni Jesus diha ngadto sa tuisig katawo. Ang pagka-Kristiyanos madayag diha sa tuong pulong ug sa buhat. Ug karon usab si Juan nagpaila na gayud, iyang gipaila kanato ang tawo nga magbunyag sa espiritu. Siya nagbunyag sa tubig, apan iyang gipaila kanato ang tawo nga iyang gisgutan, ang tawo nga mas labaw pa kay kaniya, ang tawo nga magluwas kanato gikan sa kasalanan. Iyang gipaila kanato sa Jesus, ang atong manunubos. Og siya nagpaubos, og iyang gipataas si Kristo. Mga igsuon, kung si Kristo ang atong gidawat, ato ang gipapuyo sa itong kinabuhi, kita, mga anak gayud sa Dios. Og mao kini ang pinakadakong gasa ang atong pagkaanak sa Dios. Pinakadakong gasa nga walay makatandi niini. Walay makakuha niini. Ug kini nga gasa gikan sa Dios nga mo'y maghatag kanato og kaluwasan. Gasa sa atong pagkaanak ngadto sa Ginoo. Ug nakuha nato kini, gihatag kini sa Dios. Nahimo kita niya mga sinagop nga anak pinaagi sa atong bunyag. Apan kini nga gasa nagkinahanglan usab kini dakong responsibilidad. Dakong tahas alang kanato. Nga sa atong pagka-Kristiyanos kinahanglan gayud nga atong pagapuy-an diha sa atong kinabuhi ang pagka-Kristohanon, ang pagpuyo sa kinabuhing Kristohanon. Kay matud pa sa unang sulat ni San Juan diha sa atong unang pagbasa nga kita mga anak sa Dios, kita binuhat sa Dios, o kadtong mga anak sa Dios, kadtong nakaila sa Dios, kadtong midawat sa Dios, dili na magpakasala. Dili na magpakasala. Apan kadtong magpakasala, kadtong magpabilin sa sala, wala pa makaila sa Ginoo. Wala pa mudawat sa Dios. Ngunang kining dakong gasa nga gihatag kanato sa Ginoo, makalipay, apan nagtangag og dakong responsibilidad alang kanato. Nga dili lang di ay kita kanabang gitagaan kita og gasa, dili lang di ay kita magpundo, o dili lang di kita mga tulog, o dili lang kita magpahayahay, kundi kini nga gasa kinahanglan sa natong amumahon, kinahanglan sa natong ugmaron, pinaagi sa pagbuhat sa mga buhat nga Kristohanon. Ug sa ingon ni ana, ato gay mapadayag, ato mapakita nga kita anak gayud sa Dios, nga kita mga Kristohanon, mga Kristiyanos. Muna mga igsuon, maningkamot kita. Maningkamot kita nga ato gayong mapuy-an ang atong pagka-Kristohanon. Maningkamot kita nga atong matuman ang kinabuhing Dios nun. Again, ang tanan nga anaa ni Kristo, dili na magpakasala. Ang tanan nga midawat sa Dios, ang tanan nga nakaila sa Dios, ang tanang mga Kristiyanos, dili na magpakasala. Apan ang magpadayon sa pagpakasala, wala makakita o wala makaila sa Ginoo. Manang makaigsunan ko ni Kristo, angay nato kining pamalandungan. Munang
kanunay akong nagpahinumdum kaninyo, nga kung anaa gani kita sa kasalanan, anaa gani kita sa estado sa sala, kinahanglan gid kitang mangumpisal, ug dili una kita mo kalawat sa Ginoo. Kinahanglan una kitang manglimpyo sa itong kaugalingon. Kung tinuod na kita mga Kristiyanos, tinuod na kita mituo kang Kristo, sa panahon nga kita makabuhat og kasalanan, dangop kita dayon sa sakramento sa pagpakighiuli aron malimpyuhan ang atong kalag ug aron maandam kita sa pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Unang subo ug sakit kayo pamalandungon, nga kami isip mga pari, kami isip magbalantay sa mga karnero, kanunay nagpahimangno kaninyo, kung unsa gyud ang angay natong pagabuhaton isip mga Kristiyanos, apan daw sa mga gipalapos lang sa pikas dalunggan. Usahay masakitan kaayo ko nga magtan-aw, nga bisan unsaon na ako dinhi, bisan nagpahinumdum ko kaninyo, nga kung malate ganita sa santos nga Eucharistia, ayaw una pagdawat ayaw una pagkalawat. Kaysa mosugutag sa madili, matag karon og unya aduna tay nabuhat nga makalapasan, dili lang ta aware. Aduna tay mga venial sins nga nabuhat. Mabitaw nang sige kung nagpahinumdum nga diha sa santos nga Eucharistia, matag parte sa misa, matag parte sa santos nga Eucharistia, importante kayo sa atong kinabuhi, importante kayo sa atong kalag. Kaysa pagsugod pa lang daan sa santos nga misa, naa na diha ang gitawag general absolution, pagwagtang sa itong mga venial sins. Mabito na mayon ng pari aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, atong hinumduman ang atong makalapasan o atong pangayo ng pasaylo sa makagagahom nga mahan, aron andam kita nga mudawat siyang lawas ug dugo sa santos nga misa. Apan subo pamanlundungon, subo nga hunahunaon, na bisan nakasabot ta ni ining mga butanga, bisan nasayod ta ni mga butanga, padayon lang gihapon kita. Padayon lang gihapon kita sa pagdawat sa lawas ni Kristo, bisan nasayod kita nga anaa ta sa sala. Bisan nasayod kita nga nalate ta sa misa. Bisan niabot ta sa misa, naghumili na ang pari, nagbasa na sa ebanghelyo. And then we tend to justify nga nakaabot man ko sa ebanghelyo. Dili na siya mao. Kung tinuod ta nga mga Kristiyanos, kung atong gidawat si Kristo, unya mingon man ta nagatuo ko sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, sa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Apan nganong dili man ta makatuman kung unsa ang mga pagtulunan sa Dios yang gibilin diha sa simbahan? Nganong dili man ta makatuman sa mga kasuguan sa Ginoo ang gibilin diha sa simbahan? Munang atong pamalandungan pag-ayo ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Atong pamalandungan pag-ayo atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kini nga gasa nga gihatag sa Dios ang atong pagka-Kristiyanos, ang atong pagkabinunyagan, ang atong pagkaanak sa Ginoo. Nanginahanglan sab kini kanatong counterpart. Nanginahanglan sab kini pag-nurture diya sa atong kinabuhi, pagpalambo diya sa atong kinabuhi. Maming ko dili lang kay abi kay gitagaan ta og gasa sa Dios, dili lang kay manghatulog lang ta, dili kay magpahayahay lang ta, kundi mag-ugmad ta sa atong pagka-Kristiyanos. Mutrabaho ta sa atong pagka-Kristiyanos. Maningkamot ta nga ato ang mapadayag, atong mapuy-an ang atong pagka-Kristiyanos, dili lamang sa pulong kundi diya sa buhat. Kay ang atong pagka-Kristiyanos dili lamang tungod kay kita mga binunyagan, tungod kay kita kanunay nagsimba, tungod kay kita kanunay nagampo. Ang atong pagka-Kristiyanos kinahanglan nga nagsalamin diha sa mga panig-ingnan ni Kristo, diha sa iyang mga buhat sa kalibutan. Ug daghan na ang iyang gipadala nga nag-una pa kay kaniya, nag-una pa kanato, nga nagsangyaw nini mga butanga sama ni Juan nga magbubunyag. Sa iyang pag-ani sa kalibutan, usa may gisangyaw, hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Pag hinulsol kamo og biyai ang inyong mga sala. Kung kita nakaila ni Kristo, kung kita mituo ni Kristo, kung kita midawat ni Kristo, dili na magpakasala. Muna mga igsunan ko ni Kristo,
Atong seryosohon ang ato ang pagka-Kristiyanos. Atong seryosohon ang atong pagkasumusunod ni Kristo. Atong seryosohon ang atong pagkabinunyagan. Munang maningkamot kita nga ato kining mapuy-an o atong mabansay diha sa itong tagsa-tagsa kakinabuhi. Aron sa ingon, atong mapakita nga kita tinuod gayud nga mga anak sa Dios. Tinuod gayud nga atong gidawat si Kristo. Tinuod gayud nga mituo kita kaniya. Ato kini ipakita diha sa atong mga buhat sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Amen. Palihog manindog.